DXDC Radyoman Report. Nangayo og pakitabang sa DXDC Arimen Davao ang kabanay sa usa ka OFW nga gikatahong naghikog sulod sa panimalay sa iyang agalon didto sa nasod Kuwait. Sumala ni Nino Baguhin nagpuyo sa Purok 5 Barangay Alihan, Carmen, Davao del Norte nga ila na lamang nabalitaan nga patay na ang iyang igsuon nga si Mercy Baguhin Mahinay human kini maghikog. Matod ni Baguhin nga dili sila makatuo nga hibuod kini sa iyang magulang. Ang pandaan nang nagareklamo ang iyang isuon sa amo ni ining babae gumikan kay nagapanilos. Gidugang ni ini nga mao karon ang ilang suliran unsaon nga makauli ang patayng lawa sa iyang igsuon gikan sa Kuwait aron ila kining mapahiluna sa pahuwayan ni ini sa dayon. Ikatakda nga karong Lunes ubanan sa DXDC Arimen Davao Public Service Team ang pamilyang Baguhin ngadto sa UWA 11 o Department of Migrant Worker 11 aron mangayo og assistance sa duha ka ahensya nga nakatutok sa kahimtang sa mga OFW. Gibaharan mo siya siyang amo gud sir. Kay murag ginasilusan siya siyang amo nga babae ba. Binabaharan so mo to nga dili na may ilang relasyon sa iyang among babae. Oo, dili permitido siya kasabaan bisag wala siya ginabuhat nga mali. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bandudong Rin Lubosbog, Tatak Arimen. Tatak RMN.